guys, this is Gibo TV. So karon guys, padulong na pud mi sa sapa. So sa sapa na pud mi, so naghinay mig baktas ron. Ambot lang kung muagi ba kami kuan ani ron kanang nang bakilid. Try nato ron kay gusto mo gid sila maligo sa sapa, pero ako dili ko maligo. Nagdala ra kog kabo kay hawd di ako mulangoy. Pag kuan ako karon kanus kandos ra ko og kuan ron. Tubig gagag sapa, at least sapa gyud ang tubig nga akong giliguan. So ipakita na ko niya sa inyo ha pag maabot na mi dito kay naghinay pa mi baktas gud. Mga kauban na mo mga sabaan kayo. So naghinay na sa glakaw dito. So abot na kapila ka bising sa ka oras siguro kapin na mo ang baktason na ni karon. Nami mga kanya-kanyang mga dala. Ako kay kanira ko dala kay ako mag nag-video sa ako ang gagalingon. Tapos to. Mabigini ka. Ano ka luod? Nagdala ko na swimsuit Uy. Kasi mama at saka si tatang. Nice. Ganda na supervisor ko. Bot ni mo bo. Maganda, mabait. 5 days. Ano lang gusto talaga 5 days. Ang ganda, mabait. Tapos, yun talagang pinaka-paborito ko sa supervisor. Look. Mabait, sexy. Maganda. Totoo naman Sir Mark. Tapos, dapat may, okay, pakita na ako ang supervisor. Dapat may manager. Ang manager na mo. Ako pang paspas kay Mulakaw. Murag taga-bukid ang manager. Paspas kay Mulakaw. Yes. Manager tapos sekretary. No. Kandibay. Ako di ang Aywa ba? Oh, aywa. Kani di ako ang sir. Katabang lang ko. Katabang. Nasa mong manager daw. Dato. Dato kay si sir. Tagaan di ko niya 2,000 dato. Mga to lang. Hi. Listen, gitagaan ko niya 2,000. Alang silipon ang yan. Taka kung napit mga sulod. Sekreto lang mo. Bayad pa ni ka Richard. Dahil ko napit naman. Sige lang. So naging may baktas guys. Unta kanang di mi makasubidag kuan. Ako nang isugot Bakilid. si Tito na o si Chepse. Paningin guys, ano ba? Hi. Dara di ako boss. Katabang lang ko niya. Napakay pagunig sir. Gusto kayo magkawag durian. Gunta ka ron. Saba? Gusto kayo magkawag durian. Tapos di ka mo open o ganang durian. Grabe kayo. Wan ramang ko. Tigtanaw ramang ko sa durian, di mo ko tigkaon. Panahon lang ako kung good ba siya or bad. Kung pwede siya kaunon or dili. Ay, kamo gito. Karon, sige. karon kadaghan man ng mga unay durian. So ako ay lang gina-check nila kung good or bad. So, Pero di ko may ngawag durian guys kay bawal sa konduktor guys. Wala lang gingan nga bawal ng ngawag durian. HB. Dito bukay matagakan tag durian dira gasyo. Daghan ta. Latigol hindi rin? Dito diri. Daghan durian no? Daghan kay Marag uyo ay marag ilaran ning uyugon nanay ko diyan. Marag uyugon dira guys, daghan kay durian diri guys. Sus kung mo ani mo diri matagbaw yun mo kay. Grabe no? Katas akong dala eh. Dura guys sila. Hoy pagdali mo dira, mabiyan mo ron. Dura. Tapos tagina na baktas kay para sana dira. Ang mga bunga no kay pati sa punuan mo kuan mo pupilit. No? Ay. Kana diri daghang gid bunga pati mga punuan na milit ang mga bunga. Grabe diri durian dai. Lah. Dangiro tarang giro ba yang giro. Hala. Luyoy. Kabuang. Yo nang iro no. Tabangan nilang isa. Oh, so kato guys. Okay. Pa ako napinig.
Oo. So kato. So unya nangaon mi. Basi hindi ko niya magpakaluoy na pud mi basi makadala mi. Nagdala di ako og sako. Kani kwarta na ni magapot dito ipautang. Ay sus, at least. Oh, kasi yung ganang durian nila. PM lang mo. PM is the key. Ayan na bim dara i-comment na lang sa kuan pag ma-post na ni. So daghan jud kay diri durian kay bisigang may punuan guys kay makuan gid siya mabungahan. Tara bredo, durian bredo. Oo. Mga basta ibang bilin mga daot din no. Nani? Daot mo ba? Unsa ni kuan dai? Ano? Ay ang ubano kay murag madamay sa no pag mahagbong siya no. Inyo pa na diri gol? Inyo ni diri? Hilaw. Hilaw na nahagbong? Iyo bising saban ta. Saban ta na. So magdalamig isa. Tapos diri ba, siguro yung mga water durian ba kay halos sarang tao na may durian. Napok. La gwapo gid ba sa durian nan diri ba? Swerte diri sa kuan tagiya kay. Ano? Tara bising kasama. Kuha ko lang dito guys. Tapos, ang laki niya guys. Tapos, may nanig ulod guys. Ngayon guys, so ni anay ba guys. Ayun ni guys, kini anay. O sino na daot, daot na. Giwilan. May anay. May anay ba anay? Anay. Pwede ka mamaliog ni Ma'am Long. Si Botan na, Botan. Pwede kong Ma'am Long. So karon guys, mga picture mi guys. Picture na picture jud video. Charan. Gusto gana jud ay gone ganang bunga bunga. Ang cellphone sir. Kailan no service Na. Kana direk durian lagi eh. cellphone sir kay Luka matagakan ka dyan boy. Dool naman. Oh guys. Tos kung gabi guys, tapos diri ka mo agi, murag maigo jud ka sa mga bunga-bunga oh. Hilaw pa man. Hilaw pa eh oh. Ini ani eh. Takan durian guys usus. Kas nalanggid ni mga durianan ni. Kung sa mo po ning bukid pangkawat naman ni eh. Tara ko supervisor. Ay nagsilip si ma'am. 5 days ako mami. Di mo sugot kay kuripot kini siya. So ay tura. Bakit tagaan ako ng durian? Lah. Ani? Salamat kuya. Bit jod. Hala! Salamat po. Bigyan nyo naman kami mamaya ng isa-isa ha. Kala pauwi ba? Ang bagagnaw ng mga ayo. Magkano bang kilo sa durian doon? Uy, mo man ang Kuan daw kung diri daw kay tag 10-15 dong kilo mamo. Pag Dabo na mahal na kayo. Mahal na, 40 ang kilo. Tara guys, tara sila. ko sa Facebook mo. Ay magpost niya kuan, unhan. PM lang. Unhan. Maraming taga-sentro ang pag-DM ka daw bo. You know, Lagi sa magpa-reserve. grabe durian diri guys. Tapos ipakita mo yung ano puno bo. Isa magpa-reserve. Unhan. Paula iba-barter. Nagba-barter magudumam niya. Wala mo daw sa barter ay. Guys, tanaw guys sa mga durian guys. Ilaw, dili ma'am, wala durian sila walan ma'am. Asa wala prutas. Naay kuan lang, marang lansunis lang. Pero durian talaga masarap ba? Oo. Tapos ang marang, ako bu ni saka niya, di ko masaka, wa mi kagawa. Ay prutas. Wala. Lansones. Na, pero gamay ra kayo. So karon guys. Hoy, Nigamot dong. Nigamot dong kay para sa kuan dong. Narapos pas among gikuanan guys, bunga. Tapos ang durian diri no kay bugbo kay no. Awa guys.
Pak. Grabe. Nagko di gayo. No? Okay. Ay, hilaw pa. Hilaw pa gid siya. Di pa pwede makaon. Oh, grabe durian na rin, guys. So, padulong ni jud mi sa kuan. Sapa, madungog na namo ang sapa na do sa ubos oh. Dala na sapa, madungog na namo ang yang hagunos. Ay na pud lang sunis diri po unay bunga. Wala na bunga ang sunis diri. Daghan jud diri kay kuan jud durian jud ang daghan diri, guys. Ang uban durian ginahiktan. Yan, anong ginahektan man yan? Ay, para di mahagbong. Pag mahagbong, ay, tama. Pag mahagbong siya, mubitay lang. Padi madusubos, no? Pangpang na ini. Tama, di ay. Mantog, baby. Hala. Gini lang, ha? So doon na jud kami, guys, sa amuang gadtuan, guys. Kaya pa. Daggo kay nala, wala hakog mga durian ning. Pagkabot ay hangak na pagkuan ba? Paguliin niya, hangak. Masingon niya paguli na mo puno na tong kuan ba? Ha, oo. Murag kuan nino tuyok nino. Sunod do, guys, mo na diri, guys. Ang ubos ani sapa nang ubos ani. Ang kapilay baktas eh. Kanirgi akong dala pero di kapil ko baktas kay nag-video ko. May na lang na sila abangan niya sa ilang mga unsa. Katunggay na lagi pagkaon ako, guys. Namiyas do dago kay gliso ang durian. Nya, tabi. Uy. Sayang daw na videoan. Sayang guys, wala siya na videoan, guys. Nagkalisod na. Dagko kong ipanggala. Ha? Sige, focus ako sa inyo. So ubos na, guys, ang kuan, guys, sapa. So ubos na gid siya. Uy. Oo, ay pero kuan ni gag na magimarang oh. Marang eh, kata marang. Ay, yaos. Ang marang. Kani. Pero ay nanday hinog. Sunis ba yo? Nanday hinog isa dito, pero layo kayo. Hindi ka siro na. Hindi naman. Sus, di kumani ka diri badla. Dangog bini. Dangog kay, guys. Dangog ko sa marang liso-liso. Terus sila sa bus itu sa tara. Naaga sila dura. Naguan ay diri. Uy. Bar down guys, tara bar down. Hindi laging video. Ay, yaos. Sapatos. Oh, yung shoes, guys, yung shoes. Uy.
Itong video, ba isa ka video 20 minutes, isa ka oras. Duga. 64. Mura lagi grupog, sir. Kanang magurog imong tuhod ganit mo. Oh, mugali ka na. No, lain kay paminawan nilo. Kapoy magipalungsong hamon sa inyo napasaka. Buskag. Napasaka ani patay impas. Mamsen, natubang sa Mamsen. At paghay lang, paghay. Hi, Gibo TV Live. Mamsen, lingi gamay. Lingi sa, kuhan lang. Di long. Lingi mo doon, lingi. 1, 2. Mamsen, masan Mamsen? Dili. So, Pangit ang view. so karon guys, pakuha na gid mi, paabot na gid mi sa sapa. Yes, Sus, ang mga singot sa gid. It's more fun sa sapa. Ang sapa sa gid timan nun. Sa sapa na gid mi, so maligo pa ta. Lalapit sa dili, sir. Ako sa iyo, pinang. Naraan na bidiri sa sapa. Ano mo picnic? Hay. Sir no. Ano mo tinuod? Yes. Bakit bili mo overnight? Basta man ka. Kaloy kayo kay na slide. Kaloy sa kong mamam. Ilong sa hangak. Di ka mabuta sa ilong. Kaloy kayo kasi kay slide. Kaloy kayo. Tapos kung wala back up, dili makakuhan. Dili kay singot. Oh, dili kay singot guys, dili hangak lang. So nabot na gid mi guys diri guys sa sapa. So ipakita na ko sa inyo ang sapa kung unsa ang mga unsa ang kanindot jud ang kanindot. Nara. So maligo na mi diri karon. Ay salamat kay mabaw lang. Salamat kay mabaw lang. So diri guys tara jud mi sapa guys tara. So ato lang guys, wala pa ka naka-subscribe sa akong YouTube channel, so subscribe na lang mo guys. Salamat kayo sa pagtanaw. Bye!